Hindi ko na sana pinagmasdan. Ako si Lauro, ginaingon. Igo na sa imong paghilak, kay ni ako nga andam mosagakay kanimo ug muhatag sa kalipay nga way katapusan. Mao ning nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Unsa? Naa na sad si Lauro sa silong? O nak, walang sad nako pag-ausa kay maluoy man sad ta. Atubangan na lang na siya, oy. Ay, kasubo ko, ma. Mayap na ko. Gisugotan nako si Dennis. Dato si Dennis, ma. Og siguradong akong ugma niya. Ay kanaugalan sa tuoy, luoy pod baya. Balibari lag tarong. Sige na, anak. Daan na ba kang giingnan, ha? Nadigit ko masugot nimo. Si Dennis ang akong gisugot kay nakagusto ko niya. Pobre man ko. Mao nga, di ko nimo sugton. Sige lang, kira. Oo, nganong mulimod man ko. Gusto ka. Gisugot nako si Dennis kay dato siya. Gwapo sab. Dili siya lisod ni higugmaon. No, sige. Dawaton na lang ako nga ako kapakyasan. Apan kinilay ako kusulti nimo di ma. Kung moabot ang higayon nga di ka na magmalipayon uban sa kiliran ni Anang Dinis, ni ara ko day. Andam mosagakay nimo. Mahimo ba, Lauro? Ay, napagbalak diha, be. Sige na, Tinuod uy. bitaw la day. Sige na, biya na ka. Di sa ko mobiya day. Sus, uy, nagduka na ko, uy, matuog na ko. Usbo na ko, sorry. Kay dili ikaw ang lalaki nga akong gipangandoy. Mamahimo na kong bana. Dili ikaw. Salamat na lang sa imong gugma. Eh, igo na si mo paghilak, Lauro. Dili pa kanya ang katapusan sa imong kalibutan. Uy, katagag babae, ah! Magkakita ka bang mas labaw pa nga itong ilma? Siya ka ba, uy? Ila tay, ako na lang negosyo tay nga akong atimanon tay. May pa. Ug di na ko magunahuna pa tay nga manguyab kog laing babae. Dili na. Milambo gyud ang negosyo mo nga pagpanguhag kahoy bukid ngak o gipang-deliver sa mga tindahan sa lungsod. Hasang imong uling nga ginegosyo, kusog sa gayo. O tay, dako na gyud kog tinigom sa bangko tay. Asawan lagi ko ang imo nak. Yan naman ah, negosyo nimo. Ay, manghain na lang tana hay. Ay, kalit manghupaw. Ayaw ko inya nga. Siya na siya ng imong guna-una. Husto ka tay. Ilma. Husto gyud ka. Sa Ilma lang gihapon ang niya sa akong nahuna. Kumusta nam ka siya ron, no? Malipayon ba ka siya sa kiliran sa iyang bana? Ha? Ay, abi mo na. Naisgutan mo yun ni mo ng bihanan, no? Nakadungog ko og tabi ba? Wait, nakamarites ko nga niya. Nga, magulaanon ko no karon si Ilma kay ang iyang bana doon ay kabit. Usa? Ang bana ni Ilma, dunay kabit? Kinsa man siya nagsulti nimo ana tay, ha? Kinsa? Iya ra siya nga igagaw si Nagit. Uy, mo ba? Magkikita kong nadit, be. Susihon ako ni, kung tinuod ba ning tanan. Alam, O Lauro, tinuod ang tanan. Magulanon kay ang akong igagaw nga si Elma kay may babae man iyang bana. Kaluoy sa taon niyo eh. Abi nimo, Nadit, hangtod karon naigugma pa kong Ilma. Ah, grabe naman sad ka. Bisag may bana na siya, nahigugma gihapon ka? Ambot ba eh? Nganong siya pa mangyapon ang niya sa akong kasing-kasing? Kalimti na na siya, uy. Naidaghang babae sa imong palibot. Abi nimo, Lauro, naabayay usa ka babae nga sa hilom na higugma nimo, pero wala gid nimo siya makita. Ha? Kinsa man? Kinsa among babae ha? Dahil Nadit? Kinsa siya? Ako. Oh, Ako ang babae nga nahigugma nimo sa hilom, Lauro. Nadit! Laki, gani sa dihang nanguyab ka ni Gaw Elma. Ako ba siyang giingnan nga sugton ka kay buutan ka. Apan iya man kang gibasted. Ug abi mo naguol ko kay dili ko gusto nga maguol ka. Dahil Nadit, ingna si Ilma. Nga kung di gani siya magmalipayon kiliran si Ambana, niya ako, nga andam mosagakay niya. Lauro, Oh, Bay Idot? Oh, mao na, bay. Kana na sila date ang uyab ba, oy? Ay, atong ilim na, video na ba to? O bitaw, bay, pero matod pa ni Nadit. Magulanon kuno kay si Ilma. Ay, Kay may kabit iyang bana. Bisa magkapila man na mag-guol man na kay labot kay minyo na siya. Ay padaan ang bati anang niya. Ay, Para nako bay, no? Wag yo'y ayo na si Ilma taon. Man na maganiya pa sakit eh. Pinaagi siya pagbasti di mo. Niya karon, gulanon siya. Buot mo siyang hawason siyang kagulana, perbida. Grabe naman siya kay. Okay ni ako sa noon, tambag naman siya din noon mo. Minyo naman na siya. Ganahan na kang kipuyog minyo. Perbida, bulang na. Aw kini sa noong ako, bay, no. O sa ba? Salig sa Ay, kuing na nga. Ni. Ha? Salig sa ko si Dakon ani nga ako ah. Oo noon. Ay, nang imo. Igong babae na, bida. Mura sa mga anak kong kaluha eh. Pero bay Lauro, basta love pagyapon ako si Ilma, bay. Ay, ikaw na bahala na. Okay, labot na. Nara na nimo. Basta igol kung bitambag di mo nga may bana na siya. Bisa mag-unsa pa mo, wala gyud lami inyong pragtipon kay kung magkasinabot mo, wag gyud lami, may bana naman siya. Di ka makahimos pagpakasal niya. Unsa? Magkita mo ron ni Lauro sa downtown? O, gaw na, Death. To na kanunay sin kabit ang akong bana po sa mangita sab ko kalipay sa laing lalaki. Og si Lauro, siyang akong kapiton. Kay dihang nanawag siya nako. Misulti man siya nga nahigugma pagyapon siya nako. Diin makakakuhag number ni Lauro? Aw, usa siyang kailang mihatag nako. Og mag-abot mi rin kaw. Ay, pasilan baya nimo eh. Kung si Lauro pa lang untang imong gisugot kani adto, aw happy na unta karon. Nagmahay bitaw ko. Pero dili pa uhay ang tanan. Nahibaw ko nga magmalipayon gapon ko. Kay malipayon naman ang akong banas kiliran siyang kabit, idi mangita sab kog akong kalipay. Thank you, Lauro, ha. Abi na kog imo lang kong binuangan. Mahal ko pagyapon ikaw hangtod karon, di Ilma. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Nagmahay gid bitaw ko. Nganong dili ikaw ang akong gisugot. Kwartahan na ra ba kuno ka karon? Mao man na ilang sulti. Gikaluy-an lang sa Ginoo, day. Ug day Ilma, unsa man? Okay ka nga uyab na ta bikan karon, ha? Opa, steady na ta. Mahimo na ko nimong dad-on bisag asa nimo gusto. Salamat. Sige ta na. Dali na, manakay ta sa auto. Aron manuod tag usa ka motoy. May auto day ka? Oh, tuwara na ko giparking anang parking lot sa mall. Tara, tara dayon, day Ilma. Oh, sige. Mukuyog ko nimo, Lauro. Mukuyog ko nimo. Sige pa. Tuloy na ko binuangan na. Alam mo, ay, ito kay kagawas. Labi na nagbugbog ka na. Ay, dali, dali. Magkubo na ko. Sige na. Nawas ka. Nitiurok mo ka. Kalamian na. Dako kaayo. Imo na tanan. Kataas na ko. Oo, ako eh. Mag-plaster na ko ha. Sige. Na-excite ko anang taas at ako ni Mada. Sige na eh. Ali. Dali na. Ayaw tarong duha. Maglipay ta. Lauro. Ala, ala. Malapit ang balik. Ang kalamian. Ay, I love you, Tay. I love you. May nitabo ginamo ni Ilma atong higayuna. Human sa nitabo, siya nang kanunay nga muhagad na ko nga magtaban mi. Ug kay nakagusto man ko niya, misugot ko sa iyang gustong may tabo. Nagtaban mi. Gitaban ko ang babae nga akong gigugma nga aduna nay bana. Nagtaban ming duha. Bago ito makasama ang kaagi ni Lauro, dinining tulumanon. What's the style? Nagtaban ming duha eh style.